Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Hingpit nang nahimong acting mayor sa Davao City si Vice Mayor Baste Duterte. Sa gipagulang pahayag sa Department of Interior and Local Government o DILG, pinaagi sa sulat ni Secretary John Vic Remulla ngadto kang Vice Mayor Baste Duterte dated June 30. Formal na kinigitudlo isip acting mayor sa Davao City tungod sa temporary legal incapacity o temporaryong dili makapanungkulan si kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga anaa pa sa ICC kinsa giproklamang mayor-elect in absentia. Ubo sa Section 46A sa Local Government Code, ang Vice Mayor ang mahimong mayor aron magpadayon ang operasyon sa lokal nga kagamhanan. Subay sab sa susamang Law of Succession, gitudlo sab sa DILG ang first-ranked sangguniang panglungsod member nga si Councilor Rodrigo Duterte II, isip acting Vice Mayor. Kini pinaagi sa Administrative Order No. 15 Series of 2018 o ang mando kalabot temporary filling of vacancies in local elective offices.